Conams? Basilan nga mga lalaki, pang breed. Unboxing number 1. Wala, gitlabok man lagi ko. Unboxing number 2. Mahog! Sunod si Kat. Ay, gilabok na pod ko. Nani si Dog. Luto sa liog, uy. Oo. Walang kubra. Tara lagi, oh. No, ikaw na rin mo. Uy, nalis mo. Ano man eh. Mura magsad ang beshi ko. Ay, naku! Kanila. Kuhan siya. Ayaw, tagda. Dili na tayo. Huwag yapon. Oh, mura yapon kubra. Okay, atuan na ni silang buhian.